sa 26.4 millimeters o 132,000 ka mga baril sa tubig matag square kilometer ang gidaghanon sa nabubo nga tubig uwan sa Metro Cebu sulod lang sa 2 ka oras kaganyang kadlawon. Nunot niini pipila ka mga dapit sa dakbayan sa Mandawi ug sa Konsolasyon ang nakasinati og mga pagbaha. Matod sa Pag-asa Visayas, ang nasinating kusog nga pag-uwan mugna sa thunderstorms nga napurma tungod sa presensya sa easterlies. Ang kalit-kalit nga mga kusog nga pag-uwan dala sa thunderstorms padayong masinati hangtod sa Biyernes. Napata sa ating ulan, and in fact, yung July is the peak of rainy season. Ang peak po sa bagyo, so mag-expect nga from time to time in the day, maka-experience tag mga pag-ulan due to localized thunderstorm and kining mga easterlies or intertropical convergence zone.